Hi guys, maayong buntag sa tanan. Magbisaya lang ko ron kay lisod di Tagalog no. Nya gimingaw pud ko magbisaya. Mao nga sa mga Tagalog diha, pasensya lang sa karon kay magbisaya jud ko. Pagkat-on mo nga makasabot og Bisaya. Na ako diri sa among yard, unya local lang ko, meaning duol ra akong biyahe kay ugma home time naman ako. Dili na ko pwede mo biyahe og layo. Ang akong first nga ruta is magdala ko og empty sa customer. Mga 1 hour lang ang akong biyaheon. Alas 7 ang akong start trip. Unya na delay ko karon kay ang nahitabo ang akong trailer, ang empty nga gi-assign gikawat. Di bitaw kaning wala din he. Ganihar ako sigig tuyok-tuyok. Ako nang gibaktas no, naka-exercise na ko. Wala gyud, giisa-isa na ko tan-aw. Daghan makaayo ning empty diri sa among yard. Wala gyud unya ni contact na lang ko sa among dispatch. Niingon ko sa ila nga basig dili updated ang system. Ang trailer wala din he. Ako silang giingnan, assign ni ko og laing empty nga trailer diha kay dili man pud pwede nga mamili lang kog empty diha kay naka-assign pud na sa mga uban nga driver. Nagulat lang ko sa information nga ma-update ning akong app para makita na ko unsa nga trailer number. Unya once mo appear na diri sa among app, makita na ko ang iyang GPS location para dili ko maglisod asa mangita kay grabe ni kadako diri among yard. Nanay ni sulod sa akong i-check. Trailer 92351, click to view in Google Maps. Okay, naa dool ra sa akong lokasyon. Naa diha dapit 92351. Mao pud ning advantage sa amo kay naay GPS location. Ma-track na ko, ma-locate na ko ang trailer. Adtoon sa nako dito. Kuan lang ko ron, city driver. Biyahe diri, biyahe dito, biyahe diri. Dugol lang no, dugol. Mahulog nga per hour ko karon. Dili ko per mile. Your yard move has been terminated due to a power cycle. Terminated. Di akong ibalik. 92351. Naa diha. Dool ra. Hazard ta kay kinahanglan man, balaod man. Sayo pa ko ganiha diri. Nya na delay. Na diha dapit. Na nagkaduol ko. Ito ara. Dali ra kayo. I'm taking 92351 sir. Which one? 92351, the second trailer. Oh, okay. Thank you. Ana ra, polite ba? Polite. Padaplin daw siya. Kyo. Tara. 92351. Power kaayo. Bato ta kay naman ta sa yard. Sunod ta sa katong kay naay mga naay trainer diha. I-report ta kung di ta mo kuan. Ingon na sila nga nalimta na ang ilang gitudlo. Murag taas ra ang trailer. Ako sa tanawon. Kira di man pwede i-hook kung taas ang trailer. Ako sang i-pre-trip ang trailer unta na walay daot no para maka padayon ako sa akong biyahe. Tag-test na, tag-test.
Okay, lock. Naamang ko yung mga panahon nga dili ko hanay ang tanan. Mao na isa ka kuan. Example nga ang trailer dili nimo makitaan, dili available. Okay ra. Mo paibalo lang kanila unsay sitwasyon para ilapod ma solbar. Nag-circle check ko. Walay problema ang trailer, dili flat. Kani siya heater ni nga trailer. Tugnaw naman ang produkto nga ilang ikargaan kinahanglan siya og heating, init. So kung heater trailer, akong tanawon ang level sa krudo para sa makina sa heater. Kay kung kuwang, akong tubilan. Unya, akong paandaron ang heater, i-pre-trip na ko electronically. So far, okay siya. So good to go ko sa kaning trailer. Ako lang gi-adjust ang iyang push rod stroke sa trailer. Una nga kargahan ako og hangin. Unya ako 6-pack procedure. 6-pack meaning akong tumban ang brake 2 seconds, release 2 seconds, release 2 seconds, up to 6 times. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mag-adjust ang iyang push rod stroke sa kada brake niya sa mga ligid niya. Akong tanawon dito karon kung wala ba siya ni sobra sa stroke niya. Ang kataason dapat dili mo sobra og 2.5 inches. Mo sobra gani og 2.5 inches, major defect na siya. So para pagtan-aw na ako dito, akong i-activate ang trailer brake. Yan akong tanawon dito. Ayos. Okay siya. Ang iyang stroke niya 1.5 inches, within the range lang siya. Load information. You have 12 hours and 43 minutes of remaining drive time. Kani siya mga kanang mag-enter ka sa mga details tanan no. I-training ka. Dili ka kinahanglan maglibog. At first maglibog ka, pero sa kadugay maswito na ka. Pwede na piyungan. New load. So may load number ani. 147019. Okay kayo. Ako pagid pang last og kuan. Tag-test sigurado nga lock. Okay, lock para di mabili ng balsa. Basin ang kabaw ray mo abante. You have 12 hours and 41 minutes of remaining drive time. 12 hours and 41 minutes drive time. Naaman ko sa Canada 13 hours ang allowed. Kung sa US 11 hours lang. Yan na, kuha sa apple. Yan na, apple ba? Apple. An apple a day keeps the doctor away. Pasensya na sa hazard light kay mo na balao diri. Basta naa ka sa yard, mag four-way flashers gig ka. At the end of the street, turn left. Turn left on Britannia Road East, then turn left. Nana ko diri sa customer, $1 kaayo. 55 minutes. Nana ko diri sa dat. Ang ingon nila, maghulat lang daw ko nga mahuman ang
loading. Diri lang daw ko maghulat. Okay ra, og dugay pa na nila loadingan kay per hour man ang akong bayad ron, dili per mile. So kuan lang ako dre. Ako sana i-set nga kanang tugnaw naman god, i-heater na ako ang akong cab bisan og mamatay ang makina sa akong truck. Akong i-activate. Matay na ang makina pero nag-andar gyapon ang heater. Mo andar na ang makina og makuha na ang akong battery. Ma-low charge na. Automatic on and off lang ang makina. Atong ilak kay pasina ay mga blidiri. Shout out sa tanan mga Bisayang dako diha nga viewers no. Ug sa mga dili pod Bisaya. Sa mga makasabot. Nya magulat-ulat sa ako diri. Magkuan lang sa ako, mag-edit-edit sa ako. Mingaw man ning lugar. Ikaduhan ako ning nga balik diri. Sukad sa akong pagsugod diri sa og drive mga 1 year and 7 months na ko. Ikaduhan ako ning nga balik unya kani diri bugat kaayo ni ang akong experience sa una. Gi-rework kay after ko magpa-load, ako man lagi timbangon. So nagpatimbang ko dito sa Catskill, overload kaayo ang trailer, so ilang gi-rework para mamubalhin ang kabugaton diri sa drive. Karon maor gihapon akong buhaton, magpatimbang ko para akong tan-awon kung legal ba ang weight distribution. Canada ra ni siya nga pangarga. So kung Canada, allowed ang akong truck ug ang uban nga truck namo up to 87,500 pounds. Sa Amerika up to 80,000 pounds lang. Pero dinhi sa Canada up to 87,500. Mahulog nga 12,000 ang sa atubangan. Dinhi sa drive pwede mi og 37,500 instead na 34. Yung nagloading na. Uyog naman. Unya sa trailer sa Amerika 34,000 pounds pero kay Canada up to 37,500 pounds. Mali ara na human oy. Mo pagani pag sugod na ako og computer, wa naman naglihok-lihok. Human na dayo kay green na ang suga. Mao na ang suga o green. Pasabot nga kana green. Pasabot ana gi-unlock na nila ang trailer. So pwede na ta mo abante, pero before mo abante physically tan-awa gyud dito kung ang rampa ilabang na hipos nya nakalak ba gyud, dili kay tungod kay green na abante diretso, dili imo gyud i-check up kay ang uban daot ang kanang suga bisag nakalak naka-green, bisag gilak na nila green gihapon atong tanawon nya. Ang stepping diri guys, ingon tong shipper dito, guwapa ra ba pag human ko no kung green na ako daw isirado ang pultahan nya mo report ko dito para kuhaon ako ang bill of lading. Tugnaw na guys no? Positive 7. Okay na akong iabante nya. Ang tandem na ako naka all the way to the Backman, opposite sa California ba, akong ibalik sa Canada setting. Sulod mo ni basta mga first time no
ipasulod lang ko sa guard para makagawas. Oh, mali. Naaraman dayo Bradford White tayo wa kita ganina. Ara oh. Tay. Right ta diri right. Left dai left. In 500 meters, arrive at 9 Brigden Gate, on the left. Ara. Sulod ta dire. Sa likod, likod. Ops. Ay. Pagkahawag. You have 10 hours and 24 minutes of remaining drive time. Buutan ng zipper. Ingon niya, just choose any door. Pili lang ko, ang pinakasayon. Natong number 8, itong sa last.